Nga na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Lalaki nga giingong nasobraan og dula sa Mobile Legend og scatter gi-hostage ang iyang kaugalingon sa Arevalo District. Girespondihan karon sa kapulisan, Special Weapons and Tactics ug Iloilo City Emergency Response Team ang usa ka lalaki nga giingong gi-hostage ang iyang kaugalingon gamit ang duha ka kutsilyo ug nang labay og mga botelya sa Barangay Sook sa Arevalo District, Dakbayan sa Iloilo tungod sa giingong sobrang pagdula sa Mobile Legends ug scatter o kay wala matuman ang iyahang gusto. Giila kini nga si alias Irvin, 31 anyos, kanhi delivery rider og residente sa maong barangay. Mato ni Police Captain Michael Tuburan, hepe sa Arevalo PNP, nagsugod ang ilang negosasyon kang Irvin alas 12 sa udto hangtod alas 5:45 sa hapon. Dugang pa ni Tuburan, sumala sa pamilya ni Irvin, hapit duha na kaadlaw nga wala kini makatulog og tarong tungod sa sige og dula sa cellphone. Gipahayag usab ni Tuburan nga atol sa negosasyon, gingon ni Irvin nga nangayo siya sa iyang inahan nga naa sa abroad og motorsiklo og computer apan wala kini mahatag nga maoy usa sa mga ginhungdan nganong nasuko siya og gi-hostage ang iyang kaugalingon. Samtang matod ni Kagawad Gaudioso Yudelmo sa maong barangay, base sa sulti sa pamilya ni Irvin, nasobrahan na kini sa pagdula og scatter og Mobile Legend. Malampusong naluwas sa Special Weapons and Tactics si Irvin og gidala sa istasyon sa pulis aron ipaubo sa psychological assessment. Samtang gipakusgan nga kampanya batok sa dengue, gisusi sa City Health Office sa mga barangay. Isig pagpangandam alang sa ulong sa Dengue Awareness Month, nagpahigayon ang City Health Office og monitoring og evaluation sa mga barangay nga aktibong nagpatuman sa Search and Destroy Mosquito Breeding Sites Clean-up Drive ubos sa programang Aksyon Barangay kontra Dengue sa Department of Interior and Local Government o kung DILG, tumong sa maong kalihukan ang pagsiguro sa epektibong pagpatuman sa mga lakang batok sa dengue sulod sa komunidad. Niadtong Hunyo 3 karong tuiga, ipanguluhan ni City Health Education Promotions Officer Marlo Anthony Buenacosa RN ang pagbisita sa pipila ka barangay nga adunay taas nga natala nga kaso sa dengue. Gisusi sa City Health Office Team ang mga kalihukan sa gihimo sa Barangay Anti-Dengue Task Force, lakip na ang pagpangita o paglimpyo sa mga lugar nga mahimong pamugaran sa mga lamok. Kabahin usab sa kampanya ang pagkolekta og mga sample sa natigom nga tubig nga adunay kitikiti gikan sa nagkadaiyang lokasyon. Ang mga nakuhang sample gipaubo sa laboratory examination arong mahibal-an kung adunay Aedes aegypti ang nagunang matang sa lamok nga nagdala sa dengue virus. Subala sa City Health Office, importante ang aktibong partisipasyon sa komunidad aron mapugnan ang pagsaka sa mga kaso sa dengue, ilabi na karong panahon sa ting-ulan. Tungod niini, nagpahigayon usab ang syudad og nagkadaiyang kalihukan alang sa Dengue Awareness Month, lakip ang usa ka video competition nga magpakita sa mga inisyatiba sa barangay health workers sa nagpalambo sa limpyo ug luwas nga palibot batok sa dengue. Atangi ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.